Gipang para sa mga personahe sa Land Transportation Office 11, pasado alas 9 kaganyang buntag, kining mga nagmotor sa Maa Diversion Road, Davao City. Girikisa sa mga personahe ang mga dokumento sa mga driver. Human masusi nga walay violation ang driver, gitunulan dayon kini og bagong helmet. Nasurpresa ang mga driver sa gitunol nga helmet sa taga LTO. 12 ka mga motorista ang nakaangkon og libreng helmet gikan sa usa ka motorcycle dealer. Matag helmet anaa sa 2,000 hangtod 4,000 pesos ang kantidad. Kulba man ang gibati sa mga driver ato sa gihimong operasyon sa LTO, apan nalipay og nagpasalamat gihapon sila kay duna na sila'y bagong helmet. Sama na lang ni Romeo Magarin nga maglima ka tuig nang nagmintinar sa iyang karaang helmet. Salamat sa RSB sa bagong helmet nga gihatag ninyo. Pinaskuhan pang New Year. Dako kay tabang kay protection sa motor. Mag-helmet, magtrabaho, dako kayo. Tapos, murag mapansin kay magugid kayo kung helmet. Di ba? Salamat kayo. Wala say mabutangan sa iyang kalipay si Fernando Iguogan nga usa siya sa mga swerteng nahatagan og helmet sanglit kapintulo ka tuig na siyang nagsige gamit sa iyang karaang helmet. Dako ra ko kalipay kay dugay-dugay ko palit ba. Mo na pasalamat po ko sa kwan sa nag-issue ani sa kwan kaning helmet. Katipid po kay wa patay kapalit di sa to panay nahatag nga helmet. Di pasalamat ko og dako. Tumong sa LTO ug sa usa ka motorcycle dealer nga mailisan na ang mga karaan ug unprescribed nga helmet isip dugang proteksyon sa mga rider. Subay na sab sa Republic Act No. 10054 kung ang pagsuot og standard nga helmet samtang nagmaneho og motorsiklo. Ubos sa balaod, dunay penalty o galing dili standard nga helmet ang gamit sa driver. 1,500 pesos alang sa first offense, 3,000 alang sa second offense, 5,000 alang sa third offense, ug suspension alang sa fourth offense. Yearly naghahatag ta helmet, mga pagkaon, pang Noche Buena. Karon in partnership with Motor Trade, pasalamat gani mi sila mismo nag-offer sa mua. So actually dapat before Christmas pa ni pero namatay mga operation. So karon lang jud ta, happy na jud New Year. Then ang uban pod ginahatag namo is during natay mga outreach programs. Sumala sa LTO, dili kini ang ulahing higayon nga maghimo sila og ingon ani nga inisyatibo alang sa mga motorista. Kini sab ang unang higayon nga nakig-alayon sa LTO ang motorcycle dealer nga maoy mi-sponsor sa mga bagong helmet. First time ever na mo Motor Trade in cooperation with LTO, sir. So along the way na isipan na mo, sir, to give back to our customers also, sir. And on the other hand, we also would like to inform them kana unsa jud ka safety ang tarong tama na helmet ang gamiton sa kalsada. Plano sa kumpanya sa motorcycle dealer nga mapalapdan nila ang susama niini dili lang sa Davao Region apan sa entero Mindanao pinaagi sa padayong pakig-alayon sa LTO. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe,